Hello guys! Maayong udto sa inyong tanan. Ito ang mga kahoy para gamitin bukas. Kasi sila ni Kukoy at saka ni Kinkin baka mag-umpisa sila bukas dito. Natapos na daw sila sa pag-ipo. Ito lahat ang mga nahugasan ko. Akong gipang brasan. Kay ito grabe ka, buling kaayo. Tungod ni sa yuta. Kay gibutang naman lagi diri sa yuta. Eto ang akong tiil day. Grabe ka. Lapok kaayo. Nya ingana lagi yo nga gikan sa yuta unya. Tumban day nila ni putot. So mabuling gyud ang kahoy. Ako na siyang nabrasan. So ato sa ning humanon daw ay hadayon ta mag-adto dito sa bahay ni Mother Earth kay karon ang death anniversary ni anhing lola. Ambot lang og unsay gihanda nila dito. Pero kaghapon nagpalit man to si Mother Earth sa karning baboy tapos nagpalit po siya sa manok. So ewan ko kung naluto na ba nila pero I'm sure naluto na kay alas 12 naman siguro something karon. Nya si Sherwin mag-prepare na po na si Sherwin sa para paniudto namo kay wala pa mi nakapaniudto. And kaganina sa buntag, na busy talaga ako kanina sa buntag. Tingnan natin ang ginawa ko doon sa tangkal sa baboy. Tinapos ko na talaga pag ang tangkal sa baboy para bukas pwede na dito malagay sila. Eto may atop na siya. Ayan, may atop. Tapos ang ginawa ko kanina ay yan. Ewan ko kung tama ba yung ginawa ko. Yan ay para sa kainan nila. Tapos dito lang sila magligid-ligid, diha lang siguro sila no. Nya ang sigkakilid pod ako sad gibutangan sa kanang minasa sigkakilid kay para di jud ingon kanunay nga mabasa ang atong kawayan no. Ambot lang og pahit-pahiton baka ni nila no. Tuara sila nagkaraharay sila diha. Katapusang araw na lang ninyo karon dinhi sa ha. Sa gawas kay ugma tangkalo na mo. So diara. And then ako siyang bangagan dana as temporary lang, gamay na siya nga bangag. And dito sa likod ang ginawa ko ay eto ang ginawa ko. Yan, nilagyan ko siya ng PVC. Tapos mayroon siya bangag diyan para kung magbanwas diha na lang din ipatungod ang planggana para masahod pud sad sa planggana unya ipangbutang na lang dahil sa saging ang mga iatch sa baboy no. Hindi ako nakapunta agad kanina doon sa kanila ni Mother Earth kasi yan ang ginawa ko kanina. Ako siyang gipanindutan kay para nindot pud sad ang ilahang higdaanan sa mga diik dani no. So tama-tama lang ni siya ka luaga ang atong gihimo nga kana ang kulungan nila kay kung luag pud kaayo, luhag kaayo ang baboy sige magdagan-dagan, so mas maay nang kauntulog ra sila no. Nya di ara sila dani nagkamuritsing pa na sila pero pag matangkal na sila ugma pohon limpyo na dayon na sila kay makaliguan naman sa dayon. Nyang katong sigurong isa katab dani na lang siguro sadto ibutang kay para di na maghakot-hakot pa yung dito sa ubos. Lahugaw kay kog tiil mga ses pero okay lang. Laban Japan lang gyapon taani. Nya si Sherwin nagkuso-kuso pa si Sherwin. Hitak kaayo ang among area diha oh. Kay diha man sila magungad-ungad pero pag masulod na ng mga baktin okay na diha. Di na hitak. Unsa? Uy! Ito lahat ang akong na brasan. So naapay gamay dadto akong tiwason. Gikaliguan si Daniela. Kay ag-abay-abay besan ni siya dito sa ana ang pagkatulog namo. Daniela. Ligo-ligo ka. Ugma siguro pwede na siguro ibutang to ang no. Ang mga baktin dadto. Ha? Duha ka adlaw pa to. Pagahion.
Nya ang ako datong giharang-harang sa kuan, katong akong sa butanganan sa ilang pagkaon, nagkuha ko og katong stick, nya akong gisukod, moy akong gi butang dadto, nya ako din gimasahan. Okay ba ka to ano? Di ba ka mulusot ang tubig dadto? Pero obserbahan na lang. Sa tanan kung maglusot ang tubig. Pero murag something ligon jud to akong pagkahimo. Kay gi balik-balikan ko manggid sadto Asia. So karon padayon sa padadto sa atong gibuhat. Kay grabe naman kay ko kalapok ato tong tiwason dadto. Kay para mausara ang trabaho, no? Eto guys, maraming salamat sa inyong lahat. Agay, dana ano niyo nakuanan? Pilit-pilit na sa diha. Akong gilimpyuhan kay para paglansan nila ugma dili hugaw. Kay paghangad na hugaw kaayo. Kato man gani ang haligi oh. Wala na kiskisan pero pakiskisan na nako nila. Kay para limpyo pud no. Nya di ko ganahan nga pag lansang nila dana ugma nagkapita-pita mo nang ako jud siya gibrasan. Nasusu-susu jud ko mga sis. Nga murag something lain. Murag layang susuo. Duha kabuk akong susu dani karon. So, ako rin siyang tuhilon sa kuan dagong. Hapit na tamahuman. Kunting tiis na lang. Charot. Maniud to sa takay. Something gutom na jud. Naay giluto si Sherwin nga tulingan. Diara. So, lami kay tagsudan karon no. Tulingan. Inon-onan. Ali na bib. Di ko mahugas, magtinidor lang ko. Kaya para imal ang atong kainan. Eto mga sis, kain tayo ninyo lahat dyan. Maniud to sa masarap na ulam. Dihara ka bib, kay Dani ko bib. Kung ipon ma. Ha? Nagubag, ato na ipaibot. Agoy. Dami ka ilingkod. Sige na bib. Agoy si Daniela nga gikuan. Gikaliguan tan-awa ra. Agoy, na itom-itom gihapon. Nabuling-buling gihapon mga sis. Uy, nagkamuritsing gyud ko pero okay lang niya. Uy. Naaman ta sa bukid. Bahala na itong mga dalikdik sa kayuta-yutaan. Uy, mga unta ninyo tanan. Kay lamig kay tagsudan inununan na pa ba Dani? Ay, naapa oh. So, kuan na ato nang kuanan kay para sad sa mga doggy ang sabaw sa inununan. Pre na bib. Amen. Mga unata tanan. Kaunata. Kay gutom na jud kaayo. Gigutom jud kog maayo eh. Diara. Ilang unan. Di parang nang tuwi ma? Ha? Ang parang. Parang barang ayas na. Ugma pa ba?
ugma pa nato na isulod ang kuan. Baktin or unya? Humok ko to. Humok ko to. Nalamok ko. Tugbong siya tikin, tugbong ba? Tugbong. Abot lang ka ha. Tugbong sa karon. Daniela. Wait lang Daniela ha. May matutoy man ha. Tulog may ma. Tama ho? Tulog ma. Mama. Gusto. Una. Una. Abay, ang bata. Mama ka na abay bata ako ah. Ito ya. Tulog mo ito lang ah. Hapit na mahuman. Sayo kay ko ganina nagmata. Nya. Nagmasa din ko dito sa kato akong gihimo-himo. Pag man dito, diha nasadahin ko nag bras-brasa ng mga kahoy kay kung ibutang magulagi siya, hugaw tan-awon. Nya kay dili na ba yan nato makatkat kay habog. Diba? So mas maayo nga kuan ang atong brasan kay para limpyo siya. Eto na, nakapanghimasa na ko. Wala ko nagkaligo kay murag lain ang akong likod, akong gipamati. So, nang himasa ra ko. Nahuman ako pag hugas sa mga kahoy. Punta tayo sa bahay ni Mother Earth. Tingnan natin doon kung ano ang mga ganap sa death anniversary ni Lola. Hindi kasi umuwi sila ni Mama Rosa. Parang sila-sila lang doon ni Auntie Inday. Iwan ko lang kung ano ang handa nila. At iwan ko lang kung may natira pa, kung may handa sila. Eto, paalis na tayo mga sis. Naglain ang akong likod. Murag ako kasabot. Murag puy-puy nga. Ngul-ngul nga. Unsa ba? Siguro datong pagsigi duko-duko na ko kaganiya sa pagpinising sa dato sa tangkal sa baboy. Then dadto po dahil sa pagbras-bras. Grabe ka kuan oh. Pero mawara ni unya. Ipahilot na ako ni Sherwin mamayang gabi. Dito na tayo sa bahay ni Mother Earth. Wala sila daw dito, sabi ni Auntie Inday. Nakasarado ang pultahan. So wala choice, mag-tricard na lang ta. Payon sa ubos. Tuwa daw sila sa Kabulakan, ilahan ni Lilin. Ay, naka. Si Mama. Hagoy, ginoo ko ang yawi, Mother Earth. Wa ko nakasulod sa balay, Mother Earth. Wala ka nag-upload budong. Hagoy, ginoo ko ang kuan nga ag i-apply na unya dili ag-upload. No, sa may kuan dani na kami ag-upload na sa imong kuan. Ha? Nya kung karon ka pakaan ha. Di kag-upload, naka-upload naman ka ni Agi nga ikaw ra. Diara si Mother Earth, ginoo ko Mother, ang yawi Mother. Ano ni? Na ginoo ko, balik ka ta. Kuan ing kasay kag anak balay. Gisayo ginako Mother ang kuan Mother. Ang tangkal paghimo kay mura nagtunaan tong dito sa balay. Ha? Wala man. Ang mga baktin lagi sige ungad-ungad adto nya, sige uwana nya basa kayo na. Mura lagi tunaan lagi dito lagi. Nya pagkahuman pod naglimpyo po dayon ko dito sa kuan, mga kahoy kay gilatay-latayan sa baktin di napita-pita na alangag i lansang to nila ugma nga pita-pita di akong gibrasaan na daghan ba kay to mura ko na agkaanak ko pag-anak murag kaanak oh Bata ko mo. na napay kaon dito Tuwa. Iyo ra pansin man. mo ba wanay humba Jesus, ito pa sa rin ba? wanay manok fried chicken Manok nga iguro man to sa
Ah. Si Marisa, nag-anak man diha balay. Ah, si Auntie Marisa, si Gingging. Ah, mga madam di ay nakaanha di ay. Magpahilot ko nimo ma. Kay murag naglain man akong kamutuan. Ngayon, si Mother Earth ay so very happy. Halika. Bakit masaya ka? Ha? Saya lang. Bakit ka masaya? Ha? Kasi, Kasi mayroon akong handumanan. handumanan. Hala, Mami Vic, alam ba ninyo, ang binigay ni Mami Vic, ni Mother Earth, birthday gift niya, ang binili niya ay, hala, ginoo ko, Diara. Agay, Diara, pagkadakua sa speaker ni Mother Earth. Hala, bongga si Mother Earth, be. Ato itry, be. Oh. Itry na to, ha. Oh, kung kusog ba kaayo. Alam kong nariyan. Nag-live si Utik. Baka makapiright tayo. Hala, sosyalan siya. Diara, kusog kaayo. Agoy. Oh. Ala, buto-buto na niya. Mag-video kay lugar ta karon, Mother. Yes. And eto, Mami Vic, ang binigay ni Mother, ito ang binili niya. Hala, talagang, ano talaga si Mother Earth, oh. Maano talaga si, dali ra pud sad ni si Mother Earth agka budol. Dali ra ni siya kabudol kay katupod nga naay nag-ato dito sa gasol katong regulator. Hago ginuko na dali ang iyang 3,500 ba to ah? 3,500 kay iya man din gikuha pag dimo-dimo dato pagkuan. Ah, nainay siya nga o sige kana akong kuhaon kay para safety kuno sa gasol. Pero ang gasol Ginoo ko pag katong nag-ato mi dito ni kuan Tata Amay, nagluto mi kami ni Ibong, nakaon wala nimo gi-off. Na. Wala gyud gi-off nimo. Ang dili naman to kung mintras nga to i-off, dili na to hilagtan mo dito. Dito ka na magkuan sa kuan. Asa dapit? Dili kung panalitan kung naka-off na to dito, o naka-on na to dito. Oh. Ayaw na pag hilabot dito kung magamit ka, magtuklo ka pa dito. Asa naman diretso na? Diretso na. Mo ba? Oo. Automatic naman gud to. Ah, Dati ka to ah. automatic di ay so karon. Ikaw mo Tapos- nabudol dede. Tapos na nag-live si Utik, so magpatugtog tayo. Halika, Mother. Sayaw tayo, Mother. Ay, pagkubiin. Lagi dala ni mami dito. Sayo na gani mo si Jen. Thank you so much talaga, Mami Vic. Ayan ang nabili niya sa birthday gift na binigay ninyo sa kanya. Salamat Mami Vic. Yeah. Dili mawala ang imong binigay sa akin kasi nandito ra. Oh. Dili mahurot. Thank you so much. So makasayaw-sayaw talaga tayo dito. Na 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 na. Napadyo'y ligid. Na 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 na. Ano na nga? Naay ligid ko no. Asa may ligid? Usa ba mo man nagmalita? Baka liboy nga pagkalakaw pa ho kay niligyan. With ligid, yes sir. With ligid.